Straight to the Now, point. ato tagag pagtagad mahigala balik ta sa itong mga issues karong buntaga. And of course, mga kagalan, sgutan na dugang ang nahitabo mahigalang impeachment trial ni Vice President Sara Duterte. Sgutan tani ron og ang mga report sa mga kaubanan. Pero ning buntaga sad mahigala ni ani si Mayor Mike Rama ni bisita sa atong Sibianan kalit karon. Pinakalit man niyang bisita dere. Gikan baka ni sa nag-jogging or di baka nigikan ato sang entertain kadali. Kay mianhi man siya busa mangutan nata niya mahigala og mga isyu sad ha. Naman tay mga issues nga atong pagtagad ng buntaga. Mayor Mike, may buntag nimo? Brother Attorney Ropel Banyo, may buong tinas lang anong brother ka na ko. Kaya member mo ko sa Oasis 56. Ikaw na, maka sa Oasis, sa numero mo sa Oasis. Basta ako 56. At the same time, there was an anniversary. Matigay kakaadto dito or what. So, belated anniversary sa ato ang kaningingalan na ito charismatic group or grupo nga pirming painom doon mo ito sa Ginoo ni Tatay Lim Chua. Now, may buntag. May buntag. Di naman kagikan. Mura magsayo makikas kabuntagon. Gikan ka na jogging, gikan ka na kung sa may imong jacket man ka. Ang laita mo, di mamedong di ko mag-jacket kay mag-Amerikana man ka. Kibawa pala ko mag-Amerikana tago. Dili kayo ingunta nga kanang out of dressed. Kaya ito ang host very much not overdressed but very well prim and proper. Deeper. So nya di pa magikan. Sayo magkay ka. Hatod lagi ko sa kong anak. Nya. Pag ako man back to base ko. But actually parts ako agyong bahaton karong adlaw nga mo hapit ko din Kay panawagan. Sa pangutan onti ka kay mohapit magkadinhi. Kadtong mga kaso nimo sa graft cases, dismiss man Sandigan Bayan, no? Sandigan Bayan, praise the Lord. Hallelujah. Puna pa ba niya? Pila magkakaso gud nimong graft cases gud ay? Actually, ako pa lang kung sa istorya pa mag-inventory pa ko. Andaganday kayo? Di man daghan nga. Pila magkabok na sa Sandigan Bayan? Wala na. Para buyag. Kato na dismiss ba? Pila kabok to na dismiss? Tulo matang ito together. Tulo. Oo, niya maluoy mo ko ato kay bang way labot mga tao, wadyo tayo sa ang mga tao, gidrag lang yun sila tao. But salamat na sa dinalantan mo balik pa sa istorya. But we have to thank our Pwede ba may bukan to? Unsa ning tulo ka mga kaso nga gidismiss? Mao na kato sa garbage? Unsa man ni? Back matingala, back. Nya kanang back bidding awards committee, sila yung katrabaho dito. Ang ending niya, mapita ng usbununo ng balaura, Ngayon, nag-abot ilang recommendation, last ka mapirma. Niya, ikapay hope. Niya, supposedly hope, spring eternal. Hope sa mata, makiha malika. Pero ang imong nepotism, napa ha? Ampo lagi ninyo. Kaya wala ito nepotism, katawa mo kasi Pulo Kibuloy o si Digong sa kanang istorya, ha? Ano ba ningon ko, kanang duha ka book na ko nga anang brother-in-law. Mga brothers-in-law. Brother-in-law. Nanabaho na tao na si Tihul, uy. Mapitan mingon ko nga nganong nahimo man nepotism? Magano mo ingon nepotism. So nanarbaho na sa City Hall dili pa ikaw mayor? Di pa ako mayor, di pa taon. Produce por santo. Nya tungod kay mas ba tadong naglibin-libin na lang kanima luwar tato. Wala oy. Pero kay imo magipakaslan mo na ano. Ano ko pakaslan igugma man lang ako. Nagatawa ken matawa Marisa oy. Napasike, SJ Jimmy Abelia, balo ko minaw na. Yang hita ko dito agi ko ni Idol Boyke o Idol Mikey. Nidaot man si Idol Mikey. Naman ni Puli si... Ni Puli dito. Si Mems. Of course, si RB. Kamuntaman nga na ni. So, more or less, kaingon ta nga ka na bang lipay ko karon ako din. Pero ang imong nepotism case napa sa asa malapit nga level ron. Sus. Hindi na ito pinumduman kaya masuko niya yung judge dito, hapit na naman man. Pero di man tamo hisgot sa merit sa kaso. Asa naman nga status? Sa merit sa kaso kay may buong kang naabot sa San Carlos City. San Carlos ang imong kaso? Hindi lang ko kay Umusugot po kong istorya, no? Manghilak mo nga. May saan gugma niya pagkahuman.
Paato ko dito, yung pag-uman. Di lagi kay di ko gusto ma-jeopardize kay kanang na human na ba na hapit. I think human na tingali. Para na ko, in God we trust. Okay, sige lang. Aritas kaso katubitong ikaw may mayor, unya na experience ta og kini ni ang linog, experience po tag Yolanda. 2013 to. That's right. Gitagan man nimog tag 20,000 nga bonus. Emergency bonus. Nalibog sa ko. Ang mga taga City Hall employees. Nalibog sa ko mga hatag no tanong kikiya ko pa ko. So na po pending po ni kasuha. Unsa man ni? I don't know basta kay na mga disallowance, ang itubag nga tanan. Na itubag na kay pugado man ta. Kibalo man ta nga. So kaning disallowance, notice of disallowance sa kuha. Di pa na final, oy. Di pa final. Di pa, oy. Pero bisag maabot pa na sa korte na yung mga Supreme Court decision na. Nalipay mo ko kaya kita pa ko sa mga explanation ba. Sa ako abogado, Atty. Colin Rosell. Kita lang ko niya, subscribe man sa akong utok. Kado nga, pag-attend ako og MCLA. Pero babayron man ang mga empleyado, ibabalik ang 20,000. Ano sa mga? Ayaw sa mong, mura mo magsayon ra kay buhaton, oy. Huwag mo kaya ipabayan ng mga malita diya. Bida, kalagot ba ka na ba? Start to feel not fair nga ang mga empleyado. So muna, we did and everything was with praise. Tanan, di palo man na. Nganong ako man jud? Bakit si Bal? Palagi na lang si Bal. Iba ka na kanta. Salina si Nina. Tuntun Gutierrez o ni Vilma Santos, no? Si Bal. Si Bal na walang malay. Ang umana, nangamatay na nga mga aktor. Prolingaw kay kong tanaw, kanang Netflix ka. Pangako sa'yo, ipaglalaban mo, hasta gabi ang tanaway na ko na. Pero ito klaro ko ni Beka notice of disallowance, be? Kining notice of disallowance, o sa maninapan ni sa kuwa ron, di ako lang nang ipangutana gyud kaya na-appeal ni sa kong diskusyon magod ni. But dili ka nang, kuha na. Kining pagdawat og notice of disallowance, dili pa final na. Wala, mapitan na mo. O sa inyong gihimo, pagdawat ninyong notice of disallowance. Bagulan ni mo. Tubag na nimo. Bago ni mo. Nya, kung mabot magali dito, mapil ka. Nya, kung usa magali, ipakihara ko ta. Kaya inigabot na sa kiha, muabot man na taon sa Supreme Court. Inigabot sa Supreme Court, agiligi kong MCLA. Duha ka week ang akong MCLA. Katong na, katubang na, kuhan ko, na pikas, na pikos, na tikas. So, naadto kong Manila, oy. Haron nga, mabalik na ko ako ang pagka-abogado. UP ko. Ang usa UP, ang ikaduha sa kaning SMX ba to? Aura. Classmate mi ni Vice President Binay sa Aura. Aura ba na no? Unya, kumusta mas Binay ron? okay man. But he's not as good as he used to be. But he is very much alive. And then si Harry Roque mo ang lecturer sa kaning trial technique. Mo na nga when you talk about may lecturer. Parte so mo niya kung pasabot nga kadtong pagdawat ninyo kay 20,000 man to kada empleyado. Unya nihatag man ang kuha og notice of disallowance. Na problema man to mga empleyado gani kay ipabalik ang 20,000. Ayaw sa. Wa pa to. Wala pa yaw sa. Kay mura matag isingan na kay Supreme Court lagi resulti na klaro kayo. Gross negligence, bad faith and etc. Wala gay na nganong utang ninyong ipasa man na sa mga empleyado. Sabot pasabot nga kanang mo issue ang kuha og notice of disallowance di pa gina final. Dili oy, mabitan na nga gitudluan mi ana sa MCLA. Nga ang nanudlo sa gali apel pa magaling na yung mga matters about BIR. So kining mga mayor, ikaw naagi magkag-mayor, di man lang kay karon na magani Vice Mayor pa ko doon niya, kusihal pa yun niya, balik pa ko pagka Vice Mayor, yan na Mayor niya ko. So mo nang kasabot ka, kanang kaning mo issue ang kuha og notice of disallowance, di pa gina final. Dili oy. Hantod kini karon na ang mga kuha na, dili pa. Isuhan, dili pa. Baka kikita ko ng impeachment. Anda, ito naman ang topic, no? Topic naman na. Pero itong mga bata, ayaw ito kalimti taon dong. Kaya kibalo ka, mga bata, di na pwede nimong basta simbahan, Horacio Impirata, mga school administrator, mga parents, teachers association,
ang mga security Oh, ato apilo na ron agencies. taon. Pero kani balikan sa ating disallowance. So kini mga mga mayor. Kasabot sila nga once mo issue ang kuha og notice of disallowance, dili pa gina final. Tino, dili na final, oy. Adlok-adlokon, mong utaw sa igod. Oo. Mo na nga, So kanang pag-issue sa kuha ni Vice President Sara Duterte notice of disallowance. wala na, oy. Wala. Oh, wala. Mapita, may ngumpito ko nga, paitaning, mo to gapon dito ko sa DRT, Mm. Duterte, Dili Ramatima, Duterte Riders Team. Oo. Okay? Simple akong tubag dito. Mm. Sa mag-isa, sa akong presidente nga si Sara, Mm. nga gisuportahan nag 32 million kabuk, mga tao. Mm. 32 ha? Nidagan lang sa Vice President Ron Gubon. Mm. Haron di sa makadagan ig 2028. O di tamsugot isara na. Mm. Isara na ang Senado. Isara na ang House of Representatives. Sara na. Mm. Aminaw, okay? Aminaw, Marisa. Isara na ang Senado. Di kay ang Isara na ang House of Representatives. Sara na. Yeah. So ikaw sa pagka-mayor kanento kapila ka kadawat og notice of disallowance. Inigdawat na wala. Ako na ihatag dayon sa kong city administrator. Manglingkod na sila. Mm. Mag-istorya na sila. Tubagan na ninyo. Mm. Wanay kawat. Mm. Anay, nabagay niya di. Ipang-suspend ka. Pagkatoy-toy gano'y. Mm. Ya, ang imong katuyuan, pagtabang, Oh. ano malipay ang mga tao kay Pasko na. Oh. Sinta ko. Kawawa naman ang pamilya. Maunay tinuod. Oo. Muna usay, makakita kay ko ng wording nga disallowance. Oh. Mura sa yunan na kay sila ng disallowance. You know, di na lang tayo mabalik ba? Kay mo ganun gipadako na kanang kasara diha pa yung sugod baya sa kanang confidential funds kay dunay notice of disallowance. Ang mga tawa kasabot sa notice of disallowance. Pagkasultihan mo ha? Oo, sige be. Pagkasabot yun mo nga, diyang konsehal pa ko, Mm. presidente ko sa Tibuok, 18 ka buok konsehal, Mm. naglalis din sa syudad sa Sugbo, magamit bang Special Education Fund? Mm. Special Education Fund. Mm. Okay? Kaya di mo sugot ang kuwa. Di mo sugot ang BBM, kaning budget. Mm. Department DBM, of Budget okay. and Management. Oh. Pero, wala na may nada ang presidential decree nagibuhat ni Marcos. Obsolete na. Mm. Nya, wanay lugar. Wanay lugar. Makita ni mamala kayo ang eskwelahan para makatukod ka o extension classes. So, unsa niya ito po? I took upon myself as president. Abot ko ni sila tanan, uy, nga ako sa pasabton ba as a lawyer. If a law is no longer enforceable, it's not anymore a law. Mm. Anong imo pamaguna ipamugos. And therefore, if that law is not anymore enforceable or operational and functional, there got to be a solution. Mm. Yung mo sana akong gibuhat sa parte sa gingalan na to og kaning tanods Mm. when I became also the president of the Philippine Councilors League. Mauna nga nagbuhat mig muwa. Mm. Kay anon kayo one of dito sa Mindanao. Oh. Ingon natin taga Mindanao. Gumana mo istorya ba sa ano ba na problema natin dito? Bakit yung problema ito ng Special Education Fund? Mm. Doon sa amin, walang Special Education Fund. Lahat na fund is Mayor's Fund. Mm. Limang ka Mayor's Fund or maybe Governor's Fund. Ka naman. Oh, padung lang na dito sa gubot na buto dito. Yung ang kuha mo ato dito. Di naman mo dito. Mm. Nga naman. Oh, sugaton man. Sugaton. Oh, ang kuha sugaton. Oo, sugaton. Sa kayo pupunta, ma'am. Pero ang sugat, dong. Kuya, kayo sugat, dong. Kaya pagkuman, hindi kasi mag-ano kami doon. Sa, ma'am, wag ka na pupunta. Narinig mo, putukan. Mm. Ayun. So, sige, sulti. Kaya, hindi doon, kailangan babalik ako sa Manila. So, ano ba nandiyan sa'yo? So, kailangan magpakita ko na inspected ko na ano ko doon, na inspection, etc. Ma'am, sige, ako na lang, ako pipirma, ma'am. You inspected us. Pirma. So, ang ending, because of that, kan man ay gingalan og double standard. Mm. Lagot ay kung magsigig tanaw ng impeachment. Mm. Sara na!
Mapitamingon ko, sara na. Isara na ng Senado. Isara ng House of Representatives. Sara na. Kaya nagsugod ba yung kining impeachment sala? Diha maginisa ka ng confidential funds, nga doon notice of disallowance ang kuha niya, gipadako ba? Gipadako mo na. So karon na klaro. Dili kay gipadako. Gipangitaan yun siya. Mm. Mapita na maglagot ko because I can feel unsa gi-feel sa akong presidente. Mm. Tarong ang imong utok. Oh, pangutan na gyud. Kinsa man kunay tarong ini atong nasod? Mm. Nga naa sa gobyerno. Mm. May mag-cast the first stone. Mm. Ang pamang kalakiya, kung na mangali martial law day, Mm. i-appeal mi tanan. Mm. Nga namang firing squad, Mm. i-appeal yun. Firing squad. Kaya walay sa tinuoray lang, let me just be very clear. Muna usay, makalagot yun. Mm. Maglagot ko ba kaya, biktima ko. Mm. Mama ka na ko pagka-biktima na kong wako'y kawat. So kalamig iingon na PI, oy. Mm. Wako'y kawat. Wa ko magtinunto pang gobyerno. Nahigog man ako sa kong asawa. Yapil pa nga kung doon ka buong. Brother-in-law nga nanabaho na sa City Hall. Mm. Yan, manghatag ka para Pasko. Sabi sana to, anak. Mm. Christmas is making family happy. Teachers should be happy. Kamong taga-kuha, yahay kay mo, yahay man na sila. Ato gumos national opisina sa kuha. Mm. Di ba nindot ka na silang mga opisina? Inig-abot dito sa lokal. Ayaw na, kay overpriced, kayaw na. Panyero, I'm telling you, we walk the talk unta. We do what we preach. Dili kay baka ng bade pagkuman. Imong yang kaugalingon, lahi imong standard. So karon inigdawat sa Pangiyata. notice of disallowance. Actual man gid inyo no kay kamugoy ko ngon. Pagdawat sa notice of disallowance dili pa na final. Unsa may buhaton gyud ninyo? Kay karon igawas naman ni karon kay impeachment. Paggawas sa impeachment nasuta man hinuon sa mga witnesses nga gipresentar from kuha nga puno sa recommendatory rin ila. So dili pa final, wa pa final sa commission. That's precisely the reason why undangan na ng impeachment. Mm. I'm telling you, I've been watching the prosecution, but my salute to the young men sa defense. You know, I'm in contact with Attorney Pua. Mm. Sige mo tawag. I'm in contact with Sal Panelo. Mm. I'm in contact with Torion. And then I wanted to have meeting with my president, Sara Duterte. Kaya ako yung mga importante kayong matters that I would like to bring to her attention. Especially sa mga nahitabo na mo dito sa Davao. Mm. Sa mo ang PDP laban nga gathering. So mo gini, so kanang notice of disallowance dili pa final, mo na nga gusto na kong ipakuan nimo kay Dili. kamo mo experience yun ana, mayor ka. Dili. Oo. So napay apilar, napay mga kuan, dapat pa procedure nga mahimo. Ang pinaka-importante kay panyero na kinahanglan makaibaw ba pero wata mo tudlo nila nga magpangawat mo diha. Wala. Wata mo tudlo nga panikas mo diha, wala. Pero di mo kinahanglan mahadlok basta tarong ka lang ng nebisyo sa gobyerno. Nga nung mahadlok man ka. Mm. Akala sila na may final arbiter. And the final arbiter is the Supreme Court. That's why replete with all decisions. Pero timpunuan na ken. At tanawa na diha sa kanang AI. Tanawa na diha ng juris. Puno kay na. The last thing is basta wa kay involvement. Wa kay gross ha. The word is gross, dili negligence nga ordinaryo. It has to be gross negligence and then deliberate. Wa gay na in good faith kay nga ang ending nimo diya, oy, admonition. Oy, sunod ha, pagbantay. So sa laktod nga pag-istoryas pagkakaroon kay di pa man final ng kuha ba? Pagkakaroon malama unless dunay bomba pag ipabuto prosecution. Ayo karon ang bomboy. Bomba nga. Dunay pasabog. Sa una, 1970s ka ng bomba. Upa mo ka ng bomba na Bomba Star. Dunay pasabog nga ipabuto ibutan ta lang. But sa pagkakaroon malama kaingon ka nga biktima si Sara sa frame Of up. course. Frame up, no? Narrative. Frame up nga kon ba? Ay, gabi, super. Muna bita mo gusto na ko, Panyero, Mm. straight to the point naman eh. Balik-balikon yun ako. Anywhere I go, including here, isara na. Mm.
Saraduin na ng Senado. Usik-usik lang nagkwarta. Saraduin ng House of Congress. Sukos ido na ko ani. House of Congress. Usik-usik lang kayo kwarta. Sara na. Karon, ani ha, talking of reality ha, kay tungod sa mga kining mga senator judges ron, although medyo lisod yun na silang kabahin sad, kay siyempre ang ilang political career is at stake. Not only that, they also have skeleton in their own closet. Muna yun ang mga problema diya. Nobody can claim, imagine ha, nobody can claim being secret. Cast the first stone. Inom sa tubig diya. Karon, pananglitan karon Panyero, ang mahitabo ani manggod no, kay kinini ang dunay pressure sa Malacañang. Di ba na malikayan? Dunay pressure nga kuan kini mga mga taga ang individual blood pressure. So kini mga pressure sa ana unya diya kabawam tabi sa pag og kanang naghearing diha kay bawa magi ka nga wa man gyud tanang majority minority kay impeachment trial ko ni impeachment court ang atong mga senators they are sitting as senator judges. So dili ba bakit ani mo sa pinangutanaan mo lutaw gyud majority minority black ana ba? Ay buan gyud mo. You know, I manifest my laughter. And that concurrence, that is only a concurrence of your own what you have in your head. That's why I have been telling you nga we have to be realistic, no? So Ini sa atong realistic. diskusyon. Ending. Why ending no? Undang mo na. Ang ending yun na, that has to be stopped. I'm telling you, to go straight to the point. Gusto na. Tama na. If it is not now, when? Kung dili kita, Panyero, I'm telling you. Karon kaniha, kay dito magimos Davao atong nag-meeting mo dito. Pananglitan. Pananglitan ron. Ibutan ta lang ha, pananglitan ron. Although lisod pa gini kay kanang mga senator judges, nagtan-aw po sa sang kaugalingon ba? Inig-vote nila makaayo ba sa katawan o di ba kay politiko gud sila. No? Labi na ang survey ron nga taas gyapon sala bisan og kana na ang siging impeachment. Panyero, ngano gutang straight to the point. Ngano mataas man sila? Ngano sila 32 million na suportar nila? Ngano mataas man sila? Nga kanagay ilang resulta di o patak siguro nga pareha nga sa kuan ni adto nga wow mapildi nga unsa man nakalagay si Dundo na pildi lang dami unsa man na di na binuang niya nga among gitrabaho puwa ni daog blue at tanawa na sila but anyway let's go back. So Go karon back to the Senate. dito mo sa Davao kisa Yes. inyong pananglitan lang no, although kini tanan possibilities na amangod, although lisod ni nga possibility nga ikonbikto nila Sara, lisod nga possibility kay kanang mga senator judges maniid sa na nga basig madaot na political career. Lisod na, but in case nga makonbikto kinsa may inyong gimitingan sa Davao nga ipuli ni Sara. If you're talking about ako, I'm very, very clear. Clear yun ko. Kaya dito, hapit mo ito maggubot pag-ayo dito. But anyhow, Kung sa convention ninyo dito? Ngano nagubot man? hindi na lang akong istorya kay mapita makikistorya dyan ko ni makikistorya ko ni President Sara Duterte. I need to have matters clarified. But that now, kaya maklarify na yan ako, straight to the point ko. But right now, I'm just letting you know, as far as I'm concerned, John Basadre, why lain kana kung gusto na kong mahimo ng presidente si Sara wapay 2028 nganon di man kung inyo ko pangutan noon Ken nganon di man be ipatubag ko no ni BBM mapamagon ni matubag tanan ang pagkabangag natubag wala ikaduha nganong wa man ni matutuki o gitutukan niya nakalimtan atang tuko uy sa man ikatulo uy, kadagan, saan naman itabo karon? Kung imong tanaw ng krimen, ni Saka, ni Obos, ani, abot at mga bata. Lima ka lang, magpiniswila na, bata na, ya, pamusilon, bata, rasad. Ikalima. Now, way undang, ang calamity, way undang. Now, di matamingon nga, gusto na ito maabot Malacañang, halo ng Malacañang malunod. Atam ko na ana, the whole situation is irreversible. Irreversible. And the incumbent nga kinanglan ato bangon karon is change. Change, managingalan ako COL. Change of leadership.
change of leadership, no matter how you would try to look at it. Yung may kag reality. Mapit ang ano, matag reality. Daily mo yun nakadaog ng impeachment. Kaman, kita ni mo na tinunto naman ang ibuhat nila. Ila naman yun ang iduot pag-ayo si Sara. Di na mahimo eh. Di na mahimo ka na ang tao na ba iduot ni mo? Niya, kada bang walay no other way, inig kuha nga na, masina ka na mo repel na gaya na. Lakalaki mo. Mo nang ingon ako, the reality is, ayaw yun ninyong iduso pag-ayo kay sobra na kaayo. Uy, sobra na ka na imo ni mo disallowance lang. Wapagay makiya, imo na siyang i-condemn. Bida sa doy. Yung may istorya nga na-witness diya. Asa man ta? Are we going to convict the 32 million supported vice mayor by, we call that, Kini mga politiko, lay mga mayor, di ba? Hindi kin. Kasabot sila ng notice of disallowance. Lahi sa masa ba nga murag nabaguhan sila. But ang kining mga like ikaw mayor, kasabot ka nga once notice of disallowance dili pa na final. Wala. So karon kini mga congressmen nga mga politiko man ni naagi pagka mayor, mga igsuon nga mga kasabot na sila ana. Sabot kahit pero di kanang maningog. gihimo ni Sara, ila ra gyud nang kuan. Di maningog. Oo. Mo na diha, akin, John, dili maningog ang mga amang. May pagmangundang sila, kay amang naman sila, di sila maningog, mangundang sila. Isara na. Adi ka diri sa sinig, kita ni mo nga. Giingon si na-interview na ko sa Amy Marcos bagari niya, ang ilang kunong ilang na litalutaw nga panalitan o panalitan lang no kay tanan possibilities man gud naa makonbikto sa Sara basti kuno mo ilang ituboy Sige ngon. Si Amy Marcos Siya ni ari endorse. man sa nako. Siya ni endorse. Wala pero mo Man di mabitan lang ayo sila, mabitan mapirmi lang balik-balik na mga kaigalaan. Pangandam ba? Pangandam. RV. No, di na kinang memes. I'm very clear. Straight to the point. Din niya. Wa ko ilaing tumong yun. Ang tumong na ginako is STP. In God we trust. Save the Philippines. Sara, the President. Mo na ginako What you kuningon diya nga, if and when, if and no, if, no, but. It's all Sara. And then if and when, kana mga if and when, wala lang maapil sa kung mga equation ng mga ngan. Nabala ka po ng uban kay basing kuno og ibutan ta lang dili makonbikto Sara makadagan. Og mo deklara wa election. Kisa mo deklarar, si? Ang imong amigo po na sa BBM. Ito na nga. Unsa may sunod senaryo aning kalakihan? Unsa man na ita, straight to the point. Oh. Unsa na neng atong ang katilingban na nga amang na tajon basadre. Kamo nga naa diya sa media. Unsa mo na nga bungol na mo. Di na pwede, uy. Di na pwede. Kinahanglan na ay katungod ang katawhan na ana sa konstitusyon to redress your grievance. What are you supposed to be expected to do? Get out and be counted. Mao na. Now, di man ta mo hope on something drastic, but I cannot anymore evade and it becomes inescapable that the thing about drastic will come soon. Oh. Okay. So kining imong purpose bagari kining sa mga Bata. to? Sa mga bata nga naman to. Kaya baka dong, Oh. ang yawa lagi, Mm. sama ni adto magsigig sunog na ay yawa or gingalan na tuog sa kayo. Mo nang importante kayo kay niadto abot na sa Marso putong when I became the mayor ako gisilang gi-enjoy mag-misa ta haron magsugod ra pa ta og fire month. Ya kada ra bang fire month mo gini gusto kayo sa kaning yang sana kaning yawa nga sunog mo na siya karon ari sa ta makakakita nga di na ni mao murag ang yawa ato na mapadung sa mga bata pagdili na mao kung warihan paniro kung ang atong eskwelahan vulnerable kaayo sa gawas kay kang ni agi dito sa ramak sa kanang eskwelahan na patanaw ko kung anak na sa singa na kay doon na kay ko. Eskwelahan ako sa Don Vicente Rama, elementary kay grade 1 naman.
sos kay na igo masadang commune basak sa immunity. Oh, so resip di pwede. So, so this morning, istoryahan mi ni Dave tumulak. In the same manner, istoryahan mi ni Joel Carganera. Lain-lain lang mong topic. Kan Joel Carganera, kan Joel, saan naman natin basura? Oh. Okay, kadua, Dave, ingnan ako Dave, na naman ka diya sa ground, Dave. Oh. Kana akong request mo, Dave, kay CTC man niya itong forma. Bako si CTC. Oh. C is citizen. Concerned citizen. Concerned citizen. Kadua, ang key taxpayer. Ang letter C is children. Mo ng CTC. So, ako siyang nagsabot mi. Okay. Ako mag-radio hopping. Panawagan. Mo ni. Ikaw, bisitahe ko ng District Pardo. Kalang San Nicolas ba? San Nicolas, mga Pardo District or San Nicolas District. Tanawa, kay you will realize nga ang atong eskwelahan karon wa kay kakakita kayo police. Ikaduha, they just leave it to the tanod. Ikatulo, I do not know if they are now massive in the metal Metal detectors. Oh. Ikaapat, mo-invest yun sila og CCTV outside sa eskwelahan. Outside sa eskwelahan, CCTV. Just and when na ay mga pangitabo. Labi pa ka lang naigingan lang og night high school. Okay. Muna nga, moro na ako taon kay mamang ka nga, ang ako karon direction is Rotary Club of Cebu, Guadalupe, mag-uko nga presidente. Ikaduha, So kining garbage issue kana mention man nimo ni wa pa Sus. man kabalik og labay sa paingon sa Binaleo unsa may kalaki ni ron. sus, magpapuli sila. Kaya magpapuli-pulihan ako sila, pero lang magpapuli, oy. Na gusto mo puli diya? I'm telling you, na gusto mo puling Nistor. Kalaki ka Nistor, ka, hinahinay ka, pulihan juga. Yeah, I called him yesterday just to tell him unta about these children. Yeah, ang atong unahon ako, children. Maabot na saan nating uwan. Kini mo pulo ni Nestor kinsa man ni? Imo pasabot. Maabot lang kinsa, oy. Or by, you never know, as you've said, di ba? Unsa may mo reaction ining graft case ni Mayor Nestor Archibald on Monterrasa sa project kay nakaagi man pud na siya og mga project unsa may kasayuran nimo bahin sa project kini istorya maka mo. Iba mo, kung huwag may kaistorya ng Monterrasa, and there are time mag-istorya ming duha, simple ang istorya na ko niya, but I cannot be telling it here. Okay, migo man ako guna. No, yeah. Amin kay kung anak ana. Mama ka nga, he claims to be the godfather ni MJ. Oh, mana ka daghang kwarta mo hatag. The matter. We were together. Just like the rest. We were once stewards, or we don't call minions of Tommy. But you know, I do not want to destroy Tommy now because I'm not running against him anyhow. But in due time, we'll never know. We'll never know. Because politics will always be like a wheel. No? Yeah, musaka ka babaw, nakasubo na ba? So at the end of the day, Nestor should be watchful. Not even watchful. He should be moving fast. Maamta niya siya, nag-abat niya, magmata na siya. Welcome to the club. Sabi na, welcome to the club. Suspended. Suspended. Welcome to the club. Inala, malaki pabitaw ka nga. Time na ito, suspended siya na. Alvin, suspended siya na. Edgar Lavilla, suspended siya na. Mike Rama, uya. So anyway, that is the price. Mas dako-dako tayo mo pagka-suspended. Ay, pero kiba ka, no? Ingnan ako kung mga abogado, pahit yung tahab, may lanin natin makubra. Pero disallow nila, hindi pa itong tana. Hindi na pwede, pakang-pakang ninyo. Pakang-pakang yung mata. Sa yun na lang yun na. Pero doon ay pictures ka ng gawas nga nagtapad mo si Raymond Garcia mo na ngaon mo na. So, okay tong kanan nyo?
Marites na siya. Marites. Di mo gawa social media. Wala. Oh. Nakik-away magugum. Nakik-away. Nakik-atbang lang. Oo. Nakik-atbang lang. Dili kay ingon ta makig-away. Kaya kanang away lagi. Sudla kag panuway na. Panuway. Kang dako. Mm. Pero kining graft case ni Mayor Archibald sa Montirasas, unsa may kasulti kita? No, he should not take it lightly. He should not take it lightly. He should be serious about it. Paminaw nimo kinsa may nagpaluyo ining kaso. I do not have to be because I am not their lawyer and I am not their spokesperson. Yeah, I understand you cannot speak for and in behalf of Mayor Archibald, Of but you course, have an idea as to who is behind these cases. I don't even have to think about ideas. Because I always have all the ideas in the world. But the most important thing is I have one concentration now. STP. Sarah, the president. No if, no but, no fallback position. Straight to the So point. atong balikan mahigalan ning atong duga mga isgutanan karong buntaga mga kaigalaan. Unsa may update Mayor Mike sa PDP laban karon? PDP laban, lumalaban, hindi talagang magsusurrender, but lumalaban. PDP laban. Baka semina ng PDP para sa PDP para dapat sa Pilipino. PDP. PDP para sa Pilipino. Ya kaya baka ang highlight na mo ana kay mag-lecture man ko. Ngayon mo nag BMS membership basic seminar. Nya ang pinaka-importante yun na ka ng 5 ka fundamentals ha. Eh man na isulti din lang. Larga tali. Number 1 ay may Ginoo. Walang TSM. Number 2, we take care of each other. Humanism. Number 3, unang gingalan na to, shared responsibility. Yeah. Number 4, kanag yung enhanced nationalism. Na pag pinaka-importante, which is kanang consultative and participatory. And our mantra, poor is first, poor second. Alakalaki mo na, inana ang PDP laban. Okay. Yeah, if you're talking about status, we are moving forward, expanding. Niya, naalala ko gusto nga i-discuss yun with President Sara Duterte. Pero di lang ako ma-discuss din eh. So panalita makadagan si Sara o presidente PDP laban siya? Ayun lang pananglitan lagi, kay wa mo dagan to 2028. Nade election 2028. Oh. Ken, siya rin yung kasulti. Nade election, kita historic 2028 election. Wala mag-ele election sa barangay. May karoon sa mga election sa barangay. Naabaw. Pinadete kwarta. Sige tag-istorya ng election. Ay, usik-usik na mga impeachment. Sa banaway. Niya, sama na to ng uwan. Tanawa rin ko na kiba. Kadto mo ko ng Bulacan good. Kanang Bulacan day, muna lugar sa mama ni Mikel. At tumi dito, inighampas. Kanang inig-about na sa Lent season. Moabot na ganang panahon niya nga kanang migo na sila og sana kanang mga baha. Pati ang baha diya siyam-siyam. Na dito gisulti kagunoy. Muna lugar ni Balsa Suple. Muna lugar sa akong father-in-law. Muna lugar sa lolo ug lola ni Mikel ug Michelin. Muna lugar sa amahan ni Araceli. Muna istorya ka anirong istorya partig PDP laban, lumalaban, walay lain ang muntumungoy. Change of leadership yun. Change of leadership. Namin mo modagan si Sara sa PDP laban. I've been telling her not to. I've been very clear not for her to think about, and I know, bala man siya, kaya bala mo ko nga, sige nag-istorya siya ang amahan. Pero at the end of the day, di man pwede magdagan ka. Yung magdagan pa man siya. Ang mga presidente naman sa wapay 2028. Dili. But she will now take the lead. Muna ako ang pirming panlantaw, straight to the point. Panlantaw, Okay, sa pikas bahin, gihapon natin man jud kas kalihukan sa mga Duterte supporters sa Talamban Family Park. Yeah. Nag-meeting man kuno dito.
Unsa may ni Dili transpire? meeting, uy. Unsa man 11th anniversary. 11th May anniversary? meeting dito Jing Paras. Okay. Itong mga head sa kaning Duterte Riders Team. Mm. Nindot kayo, DRT. Duterte Rama Team. Duterte Rama Team. Anyway, joke only. But Pero so unsa may ni transpire dito sa inyong diskurso ko dito, oh. simple ang diskurso, less than 3 minutes, less than 5 minutes. Mm. I'm here because you've always been there. Sa Plaza Independencia, kung manginanglan ko ninyo, Oh. na mo, ikaw Moises, huwag ka kaabot dito sa Israel. Okay ka mo sa Egypt. Kaya sa Diyos mo. Moses, mo pagkaigala, before pa 2015. Ah. I think 2013, kailan nami, paglansar na ko pagka Oh. mayor ni Moises. Kadua, ingon ko nila, Jing Paras, karaaning tao. Mm. Kaya man, Jing Paras, ikatulo. So, pamaya to sige istoryahan ng impeachment. O, balik-balik ko, sara na! Mm. O, sara na! Ayan. Pagkaw man, ang simple lang kong sulti nila. Matay, naapay taytayan ron, padong Malacanang, kuyog mo? Hindi mo sila. Hindi mo pwede magnanaon mo. Mm. O, it's Pero about ikaw time. unsa may plano nimo sa 2028? Mikel will run for mayor, and I will focus, Di ka mo daga na. kanang dagan, kanang kung gisulti nila ba, Mm. until it's over, it's not yet over. Oh. Pero I'm willing, I am even willing just to run for councilor. Oh. O, kadua, Pero unsa man to katino naman nag-chat na ko nga perpetual disqualification ang kurtong imo? sayo rin lagi na istoryahon. Oh. Kaya nahuman na rin kaso. Oh. So pending pa ang kaso. Oo, ganun ko ito pataka, naghasbang ilo. Ay, sus, Mm. muna po, ang problema ng mga tao ba, magbuhat og narrative, Mm. hindi mao. Mm. How can you be perpetually disqualified if there is no Supreme Court decision that you're still fighting all the way? Hala, hantod maabot. Nya, tanaw lang ko naman, ang Diyos ay hindi natutulog. Mm. Hindi. Gising na gising ang Diyos. Mm. Huwag ka lang magsinga na. Kay kanta niya tanang, pangako sa iyo. Ganahan ko anong promise eh. Akong gitanaw. Taas kayong episode. So, na-ending na ko. Na-ending. Nindot kayong ending. Kata ka na, ending. Mm. Pagka ninduta sa ending, oy. But anyway, Mm. bako mag-advertise ba. So, nilain mo na ng era. Unsa may kasulti karon nga si Sara Duterte na nanghid na say authority to travel madto Japan pero asa mo dayon ang adto. Pero gi sabuag sa Malacañang nga mao na iyang itinerary. Ni palagman Sara ana kay para niya nga nung inana man og puslan man niya butyag ninyo ang tanan nga mga itinerary tanan nga kuan. Hamay maayo tanan na lang ang mga kuan nga no sa tanan official siya raman. Nga mo na ingon ako. Oh. Kung ugaling inyong daog-daogo ng presidente na ko, anay presidente na to, karon nada babaw. Mm. O, kadagag sayo pa na. Yung anong siya raman, Mm. niya ka mong naadi sa pwesto, masinado mo, makongreso mo, or asam mo karon ibutang sa Ginoo. Mm. Uy, manggawa sa gutatanan. Mm. Ay, kisa maguntawi way sa, uy, Mm. cast the first stone. Mana nga, ayaw niyog daog-daog ha. Di lang tam istorya ng pay mga spokesperson niya nga ambot, kibaw ba na sila, paday mga abogado, makakita magugo kay I am not naive. Mm. I've been under Rama, Don Vicente Rama, 1916 pa na, Mm. makita na ko na sa libro ni Lulo, kanang mga giingon na to, kuha niyo ibabaw sa libro ni Lulo, Mm. ang mga senador magdagpistola. Mhm. Yes! Yung pag maglalis na kay Islam, naog sila. Ato sila mag-Jewish sila sa bubos. Mm. Inala doon niya to, I'm telling you. I mean, karon istorya sila, ang guba, si Lolo, baka si guba ni Lolo, Mhm. na eleksyon, pag-agi niya sinaan, nailungon dito, gibutang inting, kung Lolo inting, Mm. gipatay na si Lolo, apa mamang eleksyon gipatay na, gisodas lungon. Mm. So, inaanay na ang kabate, kahugaw, nakaroon siya, tanawa ko nag-ingon mo. Mm. Huwag ganyan siya, mudayon na sa Japan,
So may right sa Malacanang ilang it is the prerogative and the privilege of the vice and the office of OBP kung ila bang ipagawas kung sa ilang itinerary. Kay security biya, so mo na ingon ko, kanabang pagkabati. Adi lang kay kong istorya ng disallowance nga. Akong kainan si Atty. Colin, Atty. I-appeal ang mga picture, ha? I-appeal yung mga picture. Nga trabaho ta. Nga ano, lisod-lisoron mo kita ani. Kung saan maging gusto nila. Muna ingon ako ba nga. Kanabang, hindi na natin isulti din kay ikaw, as mayor, kanumdong ko nga nakadawat pag notice of disallowance katong 20,000 pesos nga calamity bonus. Si Labilla, si Tomas, si Nestor Archival, nakadawat pa po sila notice of disallowance? Muna pangutanag kanang nakadawat ba o na-highlight bang ilang mga disallowance? Ngano ako raman yun? Bakit si Mike? Bakit palagi lang si Mike? Pero ato klarohon, nga kanang notice of disallowance, di pagin final. Di nila na-final. Mapagila ka mo kung kaso na nakipahil kaso. Wapa pagkaman. Nabot na ba Supreme Court? Kadaot ning daghan pa mga remedies. Pagawat to notice disallowance, pwede pa ka mo appeal. Bitaw na gingalan na sa atong parlance pa na exhaustion of administrative and legal and other remedies. Mo na sa day. Mo na kabinta mindo kay makasinabot mo mindo ha. Nya, ako gibahala nag kanabang I will end up a broken record. I will tell Mikel, panguyaban juga. Di ta mo apila na. Pero ita altas pigas. Mama na mamulihay. Ang katungod. Gamay lang. Doon ay mga kananaang mga sibaw kayong na mga kuno na lain mo opinion ba? Ang ilang hunahuna nga unsa man kuno si Governor Pambari 4 mo kuno ni balitok. Wala man kuno magkuan. Straight to Na the ato point. balikan mahigala dire kay kinini ang nyaman si Mayor may krama sa tong Sibianan, ikalit man na nagbisita dire. Nya malaay man mong diskusyon sa may isgutan nga wa man ko kabantay unsa iyang kuan nganhi man siya. Panawagan ko niya di ako na sa pangutan-on og kana mga isyu sad nga medyo dili talaayon sad. Karon ang pangutan na ron kini si doon naman ko mo chat nako attorney na unsa naman si Governor Pam nga mo na kay sa una kuno didiis man na unsa na kana na ang Duterte man siya. Unya nganong na unsa man na karon kuno nga kuan man. Nya karon di pud lagi lalim na spot ni Pam kay siyempre ikaw may sitting governor unya nanginahanglan ba ka ang probinsya sa Malacañang dunay mga tabang baka dito kay labi na naigok ngutag calamity sad nya duha ang linog o ang bagyo. So muna nga basig timbang-timbang po nagmaayo ni Governor Pam. Pero ikaw kamo magyud maoy suod, kamo magyud mag-uban, kamo magyud nag-istorya, no? Ako layo-layo mo ko man na mangutana namo nga kwan. Wala man miingon nga di man mi textmate, wa gyud. Wala po dili mi amot friends ba kami dai dili man sa Facebook. No, wala. So mo na nga ikaw kamo magiduol, ikaw akong pangutan-on. Unsa man ang hinitabo ni Governor Pam gyud, nining iyang baruganan ron sa politika. Before ko niadto sa Davao, sa mo ang asembleya, wa ko laing tumungyon nga ma-connect na ko si Governor Pam Baricotro. And then, of course, lo and behold, niadto jud ko sa Kapitolyo. Just that, when I went to Capitol as early as what time was that, to aman sa Camotes, I think out of kanang the island to asa sa island. No? Yeah, the end of the day, di ako mulakaw yun dito sa Capitol. Kundi yun ako siya maistoryahan kay sa may ako i-report dito sa mga leader na mo sa PDP Laban kay especially ang mga kauban na mo nga si Digong. Kaya dili man na pwedeng kanabang hanging. So, I need... Kaya mong tanong, sa wanto ka Davao, nag-meeting mo, kumusta man dito si Bo? Ano ang gina? Mangutana dyan na. So, luckily, naka-istorya gami. Yeah, plus, nibilin dyan ako siya og teksad na iyang ipabasa, ipasulti,
that tech is still there, and I do not want to be highlighting it here. Kay that was intended for leaders in PDP Laban. But the motto mo is, she is not out of PDP. She is not. Dili lang siya na mo perform sa function as chairperson. Kasi may chairman sa probinsya. Kay mama na ako ang ihatag ito ni sa national kung pwede with my concurrence as the Vice President for the Visayas ang regional chairmanship. Then I said, ayaw sa ato sang tanawon how far, and we do not have to add up kasi Governor Pam mag-ula na nga gobernador. Nya butangan pa nimo og political responsibility, nya it probably be enough nga province lang sa. So she agreed to the provincial kanang designation. However, now before ko na ito na sa kaning Davao, Kano sa ito yung meeting Davao? Last month, no? 24-25. Katong sa na July mo to. Oh. Oo, basta 24-25. July, no? Okay. So, settle na nga, wala na siya mabiya sa PDP Laban. Wala. And I can show to everybody in due time na may iyahang text. Pero mingon kay siya nga, Mike, kanang isulti sa radyo? Ako isulti sa radyo. Balbang ka na ko dili ko spokesperson ni di mo ko spokesperson ni wa man kay ko mudawat og pa makani adto nga after we work towards her candidacy and we're very happy. I was there during the young assumption and she recognized about our role sa TLC. Unya ang pinaka-importante lang yun nga tabangan nato si Pam. Oh, di ba kay usa man kanto nga nagpadagan yun ni Pam? Di na lang ito balikon kay basta dito ko. Unya ako tingin nagpirma sa iyang kanang as the Vice President for the Visayas PDP Laban. Kay kini mo kung politika ba, murag kuan kay ba? Doon ay pagkasiluso sa ang politika nga kita sila nga mura man og kuyog naman sa Pam nitong BBM. So ako pa nuingon, unsa naman ni kalikya, wa na ibali na, na ba? Kiba mo no? Oh. Muna sa iyo ko sa uban. Kiba mo? I was with the administration before. Before But since ako mga kaila ang ipampriso, bisitahan ako, and I was not afraid. Usarag yung mga ako kabisitahi. During that time, sa presidency ni Digong, sila ilang dilimara. Sila ilang kailam ako. I've known her in college of law. Kay, san beda man na, amo man ang mga supporter ng basketball, under man na mo sa in grade. Kadua, kisa may nga preso, ako ang gipabisitahan. Nga bahala na kang presidentiya kadag kinsa to mga presidente at that time. I visited Gloria. Juan Ponce Enrile. Si Estrada o si Revilla. And I even visited Apollo Kibuloy. Imagine na, and I visited President Erap Estrada. So, Karon bisita ka ng Jinggoy ni Marcolita ron. maka lugar ko, why not? Why not? As lawyer as we are, unless proven otherwise beyond reasonable doubt, they all are presumed to be innocent. Kung sa mga klasihan sa imong pagka-friendship, fair weather friend man na. Di na pwede. Mapita na nga, Binay, tunay. Kung si Binay sa Makati, ay sila ay tunay. Waman siya ko ni Binay, uy. Biya ba ko? Di na lang tang misturya din sa Sudad Sugbo. Kay Kandire, padong dito, ni Ambak, padong Duterte. Ako lang ko, anak. I was not born to be a political butterfly. Mga palihog taon.
daga na under sa ticket ni Mikel Rama. Mm. So si Mikil mo yung plano sa inyong grupo nga may mudagang mayor? Ngano di masakadagan? Aber, baka ano ha? Oh, Ako lagi pangutana. oh. Di ba? Upat ni kabuok pirma sa Partido Barog. Mm. Siya rin nakadaog. Mm. Partido Barog. Kuna na, ako pirma na. Mm. Si Dondon, Maria Pino, ako, og si Mikel. Usaray ni Daog. Mm. Kanang uban di namong kauban sa Team Rama. Lakas man na sila. Mm. Lakas. Ikaduha, napay Partido Federal ng Pilipinas. Ah. Ikatulo, napay LDP. Mm. So, motigingalan ako ang among grupo, Banyero, saksak sinagol. Saksak nagol. O halo-halo. Oh. Mura siya pinakbit. Pero balik tang gobernador pa mo pag gina final nga Wala, kwan. wala. Oh. Ayun yun. Kasi Pam, I am praying hard, no? Kaya ako mo nagpa-apil ni Pam to start with. Oo. Nagpa-apil ni Pam to start with. Niya, wag yun ay. Kana si Governor Pam, kagatuo siya kay mudagan gobernador. Niya, okay lang yun siya mudagan siya board member. Okay ra siya mudagan siya vice governor. Basta nga naamang ko siya, mura ng kanang kang Pam day, mura na sa kanang kanta, sa kanang pang promise, Mm. na siya orientation at that time ba. Mm. Kaya namatay ko ng iyang best friend, nakailasag ko. Si Dr. Borden. Yes, Oh. muna nga, I do not want to go down, anak. Kay, Mm. I wish by now, malipayo na si Pam. Kay, wala git laing tumong, kay ako nakakita mo ko ato kang Ruina nga, wala mo tayo kapadungan sa Ruina Baturan. Mm. Wala to kapadungan sa Ruina Baturan against Gwen. Mm. Wala na. So, at the end of the day, niya, kailan mo sa kong Ruina, Mm. fighter man to. Mm. Dito basta-basta. But I do not want to go back kay kaning ang amo ang Mm. John Davide, ako, Tami Usminia, namin mga kanang mga stories to share. But let her rest and then we pray for her eternal repose yun kay fighter to. Mm. Basta-basta. So at the end of the day, kada activities nga makinahanglan og tao ay provided supporters sa mga kausa sa grupo ni Rowena. Ani Mm. kaning Pam. yes, Mm. to the extent abot pa may during the anniversary sa death ni Father Romano Mm. until naglakaw mi gikan sa Mabulo. Kami lang duha galakaw. Ang uban na nakay imbis walk for freedom ba. Anong duha na wala no. Ah. Kami lang duha galakaw min duha with our mga staff na ko lakaw mi anab. But you know, I was so happy, I was so proud na along the way maglakaw mi, mag-sharing mi. Mm. So, we have a lot to talk about with Pam. Mm. Yeah, magambot lagi nga patawanon kayo nga. Magambot yung mga intriga sa grupo ba? So, Mm. Marisep, Mm. pagkaliguna na sa grupo ba? No? Ah. Pagkahuman, nag-away mo na. Mm. Pero ako kay, di man dyan ko mo palitan ng away. Dili. So, I'm just happy na she ended up Oo. governor now. Ayaw imong dito direkta dayon og istorya nga nawa na si Pam, wala na mawa si Pam. Mm. Wala. Mhm. Simple naman kung pangutana ba? Wala, kung gusto mo mabalik ang katbang ni Pam, wala, gupa si Pam. Gusto mo lain na sa imong gobernador ka, Ah. I do not know kung kay ba mo kung sa klaseng kinaiya, wala, gupa niyo si Pam. Mm. Pero katanaw mo ni Pam, nabay korupsyon, Marisa, si Pam, na korupsyon. So, alam mo, kay may kayo sayog TikTok. I mean, dili lalim ang gobernador, ha? Mm. Dili lalim. Dili makilalim ang mayor. Mm.
Dili mo rin sa yun, kagatuo mo sa yun, na. So labi na nga na duha ka kalamidad yun ang naagian ni Pam. Dili lang Linog ka na. og ang kwan, Dili lang ka na, bagyo. you know. Si Pambari 4 to start with, naaganayang po tayo itong text. Uy, pagkakabaw niya nga, na-suspended ko. Yung na siya, Mike, hindi ko makapila-pila ni Mike. Hindi ako. Mm. Ay, yes, May 3 na. Mm. May 3 na. Wapay filing sa certificate of ang kati October 10. So malagmit kini si Pam pag suspended ka murag hadlok sa ato. Yes. Sa hadlokan ni siya kaso kung maohon. Dili ko Nana. maanad, oy. Wa manad oh. So pagkabaanad na taon na flight stewardess taon na. Oo. Wa mahadlok sa babaw. No. Pero wa may kaso sa babaw. Mm. Ang kaso ni mga ibabaw nga kita may hadlok to sa replano. Agad man tag stewardess. Oh. Mo na si Pam. Pero di na mahadlok replano. Mm. Anad na, di siya na mahadlok tanaw na ko. Mm. Kay kitrain man ha. Kitrain nag-ambak replano tingali. Mm. Takibaw. No. Okay, stewardess ko dugay panahon. Stewardess, oy. Stewardess. Hindi lang tang may istorya kay may istorya ko tag stewardess. So sa dihang nabalaka siya na kuan ka suspenso kan mura sa ginas ganahan mo apel Dili. politika unta. Makapil ko niya day nga apektado ta sa bangya gool kay ko. Pero di ginawa kong kumbinser. Mm. Uy, hantod nga mura yung basketball pa Concord ni versus nga na. Karabang plus guarding yun ba? Oh. Bagay naman na biyahe si Pam, uy, hantod maabot mi sa nagsabot mi Eric, Erstong, Ernest, Colin, ako. Na Mm. mag-abot mi. Paguman, I think, ang kibuhat ko ni sakay pa ko niya. Mm. Haron yun, inig-abot dito sa Kapitolyo. Magdoongan mi padong sa Comelec. Mm. Haron mapile. Manalay, that's the story. That story that cannot be erased. Mm. Cannot be erased. I'm telling you. Napay uban nga, di lang ko ka-share din kay Mm. kanaman ka ng mga marites sa kamo nagmakibaw mo. Naginod ka na mong ang amo ang kanang Ka mga tao magdudukan magud kay giimbita si Pam sa suna dito niya. Pagsulting bibiin barog siya takpak po siya ana. Ay, Ang mga normal. tao normal na bata uban mga tao niya. Ngano man siya niyang tindog ng siya ana. Si Pam. Ha? Pam day mo. Ah. Mamugos din mo si Soso to Pam. Oh. Ayaw ng pugsa ninyo, kaya di binasayon nga naabot si Pam diha, nga, iya lang ihatag ng posisyon na, dali lang, haron lang pag-api sa tanan, dili, oy. Mm. She knows what she's doing. Mm. Give it to her. Mm. Give it to her. Kadungo ba muna akong itirahan si Pawaloy? Nabay, tabang haron makalansar, itirahan mo. Manaha diya, uy, kaway buot sa nimo. Nakuha ninyo. And you will never hear that from me. Pati ka na, uy, Mm. katabang ka nga makadesider. Kita-kita mo pag meeting di abanse, kisa na may kipatubang na ko sa Kapitolyo. Pam! Mm. Kaysa may kuyog ni Pam, Turion, o si JB Hinlo. Mm. Mo na diya nga, di lang tamis Turion JB kay dito sa kanang PDP laban to. But anyway, it's a long story. Basig atong makabuhi pagkadaghang istorya si bibiin po misuko ni Pam niya hinunan kalikiha. Ay, mas bibiin mo. Isa mo na. Every president is needing all local government chief executive. Mm. Kung iyang utok, masuko siya, react siya, uy, anak siya siyang amahan, karaan ng politiko, Mm. unsa man na, gobernador siya gikan, congressman siya, vice, kaning lansar siya vice president, senador siya. Nya, mo nang kalakiha, Mm. Straight to the point. Okay, daghaman ni may galang gipanulti sa Mayor Mike Rama dire gisultian sa Inday Ken Galinia o sa Inday Marisa pero di lang kuno ikasulti sa kahanginan. Di lang na ko pugson kay ingon siya nga kuan kana na ang nasa gisulti diri mahigala niya. Gitawag man niya si Inday Ken o si Marisa kay murag tanaw siguro niya mga maritison tele mo dai.
Pero ingon siya, di lang kuno niya sulti. Ayan, Sige, di na nato isulti. Mensahe na lang ni mo, be. Kaya ron nga, Mensahe. mahumanta na itong interview. Ampo. Oh. Ginako pirmiha. Ampo. Ang mga panghitabo, dili na gid mayo. Dili mayo. Unya, di na kung balik-balik dungog na katong sulti na ko katong partig. Isara na. Ang pinaka-importante, wag yung kung damihan nga kaning straight to the point, sige lang point niya, straight yun. No? Ang nahitabo karon, naniraman ko og kanang pahinomdom sa mga tao ba? Para sa mga bata. So I wish, lili sa'yo ng pagbuhat sa bata. Kinala ng ginikan na amahan. Umban pa ng awa. Nya, ang mahitabo lang, madisgrasya lang sa tinunto. Mo na palihog, nanawa ng inyong dihang, kaugalingong balay, kasilinganan, sumbong na kung na mga pusil. Kaya kung na mga pusil na diya, dili na pulis, mo na siya mga mahitabo, ha? Magtuon ng mga bata, pagkauman, dili na mo kamay maunay, abto na sa eskwelahan, night class, or buntag sa'yo, huwag ka bantay, huwag ka check, palihog lang. We love our children. Okay. Agang salamat, may Salamat, buntag. may buntag.